Pagdali mo kay Uy, tasabot na, dapat ng kapuyab. Atap ng kargaha, eh. Ano isa, mayabas na. Uy. Di nyo palupig sa do. Kaunagin sa mayabasan. Kargado kayo. Pati, oh, kita paghinog, oh. Saka man. Okay. Sabi karga, oh. Karga. Kargado, layo ko na makaglakwan. Tuan. Surang umao. Sana itong payago. Kita naman, no? So, may manggaw. Itong layo kayo makita, oh. Lah, layo ako da. Kita mo na itong payag layo, oh. Oh, makita ang yabo isom na to. Oh, diya may madto pero dool kay tanahon kay isom nya. Pila pa man kalugot mo agion mga duha pa naman astabok. Ah, kalingaw sa sila og kwan kanang pamayabas Ang mga unggoy. kay oh, mayabas sa sila. Kay pugong-pugong pulso ba kay gutom na. Gutom tay. Mukhang gilitok tay. Ah. Ano pa yung bayabasan dali, oh. Asa biyabasan? Oh, kita ang biyabas ng tao. Siya pa dong. Biyabas. Jumay. Ito may, basig hinog na ito may. Biyabas. Kuha gid sila, oh. Kitan kabaw. Kuha. Klaro na yung payag tayo. Timo sa biyabas kay abot to maglungag pa. Oh, gutom na. Bita mes bukid kay makaagi lang kag biyabas katimo-timo na ka di ka pas mo. Kay Jumay di may mukha kag biyabas. Di gina siya ka. Di gina siya magkuan ron. Pas mo gina. Pas mo ka kamay? Pas mo ka ka? Wala sa tagamay. Kita mo lang iriya dito kang kuano? Nahinuglet. Oo, dagko de kayo. Adi lang ko kay wala man ko ngipon. Wala o pae lang ko ninyo. Maraog ka ng kusi ba? Pait ka ba nang naiulod na? Sabi karga. Mga sobra medya oras palakaw. Sa pa may makaabot. Tagsan pa kayong lugsungon. Ah, magalit. Na po dia. Suito mo na ka din, no? Ngita po kag biyabas, ya? Iya. Ayo pa kayo mga. Ayo pa kayo. So, kita mo kayo diri. Maglupad ka, na kay pako. Doon na. Yang magip mo taglugot. Katimo na gitawon Jumay biyabas na tagaan ra. Di man kabalo manguha. Nanaway pa, oh, tabang daw biyabas. Lit. Nanaway pa Jumay, tabang daw mong giatag biyabas. Di naman kabalo mo biyabas. Nga daw. Napa kay bunga daw dahon lang man na. Bunga o. Ha? Try. Ay, hilaw mo na, oy. Upload, pait na kayo. Tara, oh, doon naman tatanaw no itong, ano? Balay, payag himo. Ito na yung umanda ko. Oh. Kita dire, dool kayo, oh, dool. Adtoon. Na. Sobra medya oras pa baktason. Mga apit pares ka oras. Sa pamaabot. Lukluwak man taglugot. Huwag sa tagamay. Karga, oh. Ayaw, bulag ka ng panji kay mahurot to, ah. Di ba ka mukha bayabas? Tara pa, no? Panila, tara nila.
Guys, ini yung pula. Biyabas oh. Sinaw kayo. Ang kaon na. Layo pa lakon. Ano yung biyabas? Ha? Commission. Tagaan ang isang daot. Lugsong tanah rong lugot. Tindan luga dia. Aw, hino no man ulan dito gabino dito rin besto ulan. Hurim-hurimi sana imong karga aron magaan na. Apong-apong eta. Nakarga bugat kayo. Isa ka sakong bugas ng gamay. Parang ratong singa na mo. Guwang. Pukpong na ba? Di naman tinagpukpong lang. Agwan. Lit. Ay sagot. Tamantay. Magsala ko. Bugtang ko dito lit. Binuang mo na yung mga. Kaya mga abyan. Palihasa na. Bugat. Niwang niyo di ba daog? Kaya mga abyan. Palihasa na. Ay sige kon agta na yung abyan. Agta mo din ang abyan. Amo to bugat. Di maliyo kay. Binuang mo tay. Di ka tagarong kamuti tay. Ano ko? Ay sigara lit taga jud kamuti ha. Mana manuto na agad nga napakan ka. Nuto. Tambal na siya. Kamuti. Amo tibang ah. Manambalay. Ito sa kay kaon. Madua. Kaon tayo sa kabaw lagi na buong gilibang. Ano ba? Kambyo yuta champion siya. Di makaya buwang na. Gawan dito. Salamat ramay nila. Wala nang kuan ni si vlogger ba si kuan taog mga tae sino to. India man to. May tapang na nanay kuan taon inom og sunrok kita jud ko nga kaog mo kasi. Majikiro na. Na ato. Luya na kayong kinaog bayabas. Ikaw may wala kang kaog bayabas may. Ha? Ang ulod di mong gilabay. Bayabas di mong gikaon. Ang katunga. Pait-pait. Mo tong ulod. Pait. Balik ka to nyo dito. Balik-balik ba? Doon na lang. Bitaw. Ayaw kay mabiting ka sa paan ba? Paano? Yung mabiyaan sana. Amot ito. Magtulo na laway magtanaw. Dugay kay pakaon ba? Naanar mo na. O anak. O doon lang kayo. Kato. Lapos yun. Dito sa tabok. Balik ko na po ninyo ni. Abot lang namin dre. Yo. Balik ko na lang ay. Lagi mabitin. Lagi siya ng pan. Lagi ko ganina pa kayo na siya na tanaw ba? Ito mga itong tubig na yun. Mga kaisda diyan. Rana. Ludo na santa. Kargado na kaayo yan. Sabod mabagon. Tara na may. Hina di. Nabitin nyo karon di. Manabako pa kamay? Sa ato pa, butangan na po ni mong tambot so na imong simod ron. Kargado man, aso-aso na ron, subida. Una-una na. Plastasan na to. Tubig ba? Tubig. Ang. Tubig. Lugsong na ta ning pati bakilid makadri danlog ba ning panas. Lugsong. Ano una-una na sa na. Danlog kay di sa ubos. Danlog kay di ron sa ubos. Diri danlog kay ni panas ani. Nahina lang da kay danlog. Danlog kay panas.
Ha? May spike? Ami, doon lang may sapa. Sapa nga gamay. Tanlog ba ning panasa ni oh? Oh? Ah. Lug kayo, hinahinay mo. Tanlog ang panas. Pero pagkarga oh. Bilin. Bida na po, bida. So, bida. Tapit. Grabe si bidaha. Mura magtambot sumay. Aso-aso magsimod. Parang ko na ikaw do. Kuan hinay mo sa bida way aso. Kinanlan niyo day paaso. Turbo. Ay, lubot way aso. Gapo mga tibok ng kuko ba? Di ko ganahan, butas ba? Sakitan ko sa kong tiil, malutan. Nagbidyas ko. Ha? Nagbidyas. Ye, una. Ikaw. Una kay. Pahuay pa ko. Kuha ya tapi hindi. Ulay-ulay ganito ko. Yep, harag. Hapit mo. Hapit mo. Kargado po siya. Taasan mo kargal. Sige, liwag-liwag ka daw. Karon naman magsiyitag pilasanay. Mahuman ang atop ya. Nanibongbong mapuyan na. Hawa na. Piano na lakaw-lakaw. Pinalingkin lang dalon. Salamat, nakalusot na yun mi rin hayag-hayag. Pero danlog gyapon. Dul-dul lami. Nga doon kasubidahan na lang. Sa kalugso nga, doon kasubidahan. Karga. Kargado. Bugat jud, bugat, madugay. Huway sa, huway. Huway sa, huway. Kita nagbiabas. Huway pa, huway. Kita nagbiabas siya. Isang naglukduk. Kita niya magbiabas. Grabe. Yung mga biabas ng tao Oh. Wala hinog. Nakasubidan na sila si Jumay, Gigi Pahuay, buntod. Napaisagi ko subidahan. Bida food. Subida. Pahuay pa. Buntod. Mugat na kayo, sakit ko kubaga. Lito na, miyabas pa. Ito nahan.
Yan.